Walay katapusan, igsoon. Ania kami karon dinhi sa isla, no, sa Governor Generoso, no. Nindot pa, igsoon. Ug salamat sa Dios nga sa iyang gihatag higayon makasuroy dinhi og ning orasa, igsoon. Aduna ako i-share sa inyo ha sa pulong sa Dios. Hallelujah. Kay ang pulong sa Ginoo, ato kining ginalitok sa asa ta moadto, no, kay tungod kay ang pulong sa Ginoo gahom makahatag og kabag-uhan, no, sa ato ang kinabuhi. Ang pulong sa Dios mao ang atong espada, no. Hallelujah. Ug angay lang gabi sa asa ka moadto, atong isgutan ang pulong sa Ginoo. Atong isgutan ko, igsoon, hallelujah, nga ang bayad ay, igsoon, sa pagpakasala mao ang kamatayon, no? Atong mabasa, igsoon, sa Roma kapitulo 6 verse 4 by 3, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So, dili diay pwede, igsoon, nga kanunay ta, no? Atong i-lifestyle ang pagpakasala kay tungod ang bayad ini ang kamatayon, no? Ang imong maangkon kung imong magpakasala ka, kung padayunon nimo ang pagpakasala o wala kay plano nga biyaan ang sala, maani nimo, igsoon, ang kamatayon. Ang imong kalag mahimo nga padulong sa impyerno, igsoon, kay mao kana ang silot nga gitagana sa Ginoo sa mga tao nga nagmahal sa sala, no? Hallelujah. So gikinahanglan nga atong kaugalingon, igsoon, ato ang ipahilayo diha sa sala. Gikinahanglan atong kaugalingon nga atong ipaduol kini diha sa atong Ginoong Hesus. Nga diha sa atong Ginoong Hesus, igsoon, maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan. Diha sa atong Ginoong Hesus, ato ang maangkon, igsoon, ang kabag-uhan sa atong kinabuhi. Pagalimpyuhan kita sa atong Ginoo gikan sa atong mga sala. Hallelujah. So igsoon, dili na nato gugmaon ang sala. Ato nang talikdan, buwagan, biyaan ang sala, igsoon, kay ang bayad nini mao ang kamatayon. Ang atong mga bisyo, ato nang biyaan, ang mga paghubog-hubog, ato nang biyaan, ang paglibag-libag, ato nang biyaan, ang mga buhat nga dili maayo, kay ang buhat nga dili maayo usa ka sala atubangan sa Dios. O dili kini makatabang kanimo, dili kini makahatag kanimo kinabuhi, kun dili makahatag kanimo kamatayon. Kay matud pa, ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Pero ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. So gasahan ka sa Ginoo kinabuhing walay katapusan kung imong dawaton si Jesus Christ, hallelujah, personal mo Savior. Dawaton nimo si Jesus Christ na kasing-kasing nga siya na ang imong sundon o dili na ang sala, igsoon, kay tungod kay, hallelujah, ang pulong sa Dios tinuod sa igsoon, hallelujah, nga mahitabo rin sa imong kinabuhi. Hallelujah. Daghan na kita nga mga tao nga ato nakita nga nagpadayon og pagkasala, asa man sila karon? Gikuha ilang kinabuhi sa Ginoo. Wala na sila karon, asa na sila? Kuha na sa impyerno, ngano man nagpabilin diha sa sala. Pero lahi kita, igsoon. Kita nga mga anak gitawag sa Dios, kita nga mga katawhan sa Ginoo. Hallelujah. Atong pinagkamutan nga mo biya kita sa sala. Buwagan nato ang sala, magpalayo kita sa sala. Hallelujah. Kay kita anak ng Messiah. Walay anak sa Dios nga magpabilin diya sa pagpakasala. So, sultihan ta ka, this is the right time. Hallelujah. Nga mobiya ka sa imo sa ayaw na. Wala ta ugma. Wa ka na sayod sa mahitabo ugma. Wala ka na sayod ugma unsa atong dangatan sa atong kinabuhi. Hallelujah. This is the day nga mo repent ka, muduol ka, mulayo ka sa imo sa. This is the day nga maingon ka sa Ginoo, "Lord, maninuod ako sa imo." Maingon ka sa Ginoo, "Lord, mga lagad nako ko." Dali gud ang Diyos, igsoon. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Ginoo sa Roma 6:23. Akong balikon pagbasa, kay ang bayad sa pagkasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang kinabuhing walay katapusan ato rang maangkon diha sa atong Ginoo Jesus. Kung wala na lain pa, no? Dili na to maangkon ang kinabuhing walay katapusan sa tao, sa pastor, no, sa presidente, no, sa mga butang ng kalibutan na atong maangkon ng. Ang kinabuhing walay katapusan diha lang sa atong Ginoong Jesus. Og dalaygon ng Dios sa walay katapusan, igsoon. Salamat, hallelujah, sa pulong nga gihatag karon sa atong buhi nga Dios. Ang Ginoo magapanalangin kanin, ang Ginoo, hallelujah, magalig-on, magaproteksyon, magahatag sa imong kinahanglan o maga ayon sa imo kung naa ka sakit karamdaman, in the mighty name of Jesus. Dalaygon ng Diyos sa katapusan. God bless you all, people of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.